Welcome back mga kapuso, karong buntaga. Atong mahinabi ang usa ka tinunan dinhi sa Sugbo nga nagdala og dungog sa atong nasod human nakalangkat og kadaugan sa usa ka international competition. Mapabata man o matiguang, mapasigarbuhon gayud ang mga Cebuano sa ilang abilidad ug katakos bisan asa o bisan unsang butang. Sama na lang niining usa ka Sugboanong tinunan nga nakadaog sa usa ka competition sa Indonesia. Ang iyang mga kasinatian mo'y maghatag kanatog inspirasyon nga makadaog sa kompetisyon. And we have with us this morning sa studio si Andre Nicolay Oy, bronze medalist sa International Geography Olympiad nga gipahigayon dito sa Indonesia. Maayong buntag, Andre, and welcome sa GMA Regional TV Live. Pakigreet ang ato ang mga kapuso this morning. Maayong buntag kanyang tanan. Okay, congratulations first of all for bringing the bronze medal alang sa ato ang nasod. Can you share to us this milestone? Ang kaning milestone ako ang International Geography Olympiad. Usa ni siya kakuha ka global Olympiad siya. Basically in geography sa tanang matang sa geography. Occur siya man during pag August 8 to 13 this year lang dito sa Bandung, Indonesia. I heard there were 47 countries nga ni participate. So unsay mga highlights sa imuhang pag-join? Of course, aside from sa imuhang pagda sa bronze medal. Para na ko major highlight man gyud kay makakita sa kaning langyaw nga nasod since technically mo siya first time na ko nakagawa sa nasod. Mura kang mo gid siya main highlight makakitag bagong kultura, makakitag people of makakitag tao gikan sa other ubang nasod o makakitag kang some an experience sa pareha na susama ra sa atwa dire pero some slightly different. So sa mga dili familiar unsa ning Geography Olympiad, unsa man ni ang about? Was it more of written, oral, unsa mga paagi sa contest? Adunay tulo ka quizzes go sa Geography Olympiad. Usa ka written response test, the written response test na more siya essay type nga nasa fieldwork test na ipa-round mis book kanang usa ka area specifically kato sa amoang test ato gipa-ato mis bukid after mo siya susama sa diri sa busay nga area. Og ikatulo kaning written kaning multimedia test more siya kang standard nga quiz bowl nga hatagan mga pictures, mga sounds, mga certain graphs amo i-interpret based on kaning multiple choice. And what was your preparations kisa may mga nag-train nimo para maandam ka aning international competition? Ay kani siya pila ka ang pag-andam gid siya man since grabe magkay siya ka broad nga topic and typically sa katong ubang nason nag-spend gid sa lapas usa ka tuig o kaning practice o training. So therefore ang best gid ang among gigamit kay kanang magbasa gyud tanan kada adlaw may pahatag kaning mga essay type nga practice test pabasa asin kanang suyupon tanang information amo makaya. Suyupon gyud. Suyupon gyud siya man nga. Okay. But why do you love geography? Is it your favorite subject? Geography man gyud ang specifically ka naman, actually man ako sa nagipangutan sa akong kawalingon ngano sa giganahan kog geography pero nga it highly possibly ang rason sa ana kay katong pag 5 years old na ako gipalitan ko sa akong babag-papa o kaning usa ka kaning duha ka geography nga textbook usa kaning gikan kang Holt Reinhardt Winston ang usa gikan ka McDougall Little. O kato man ako ra tong sige basa nilingaw man sa ko basa dafter man makakita ko diri sa kaning diri Sugboan halos tanan sa mga concepts na this geography makita man sa ako diri so mo to man na-ingrain na sa akong utok man ang kanang geography. Okay. Sige arita din sa ato ang mga viewers nga mga students ug para sa mga edad-idaran na, can you share to us at least 3 interesting facts about Philippine geography? Una ang atong Taal Lake una man kay abi na to for initially this siya lake it is actually a bay pero before puante katong pag around 1753 nga pagbuto sa Bulkang Taal nasirado siya nakyuo man ang gamay ra na inlet na mo so dito sa bay mo to nahimong lake umo sa katong muna diha na puyo ang Matawilis. Also secondly usa atong Pilipinas man ang Sugbo nahimo kaning sentro o ang baluarte sa Katolisismo sa Asia may usa ta ka Hindu center
halos actually nato nakita sa una man na kanang estatwa ni Ganesha usa sa mga Ginoo sa Hinduismo dito sa Mactan. But unfortunately naguba lang to siya pag na destroy to siya, nawato siya pag World War II. O ang ikatulo, contrary to popular belief, di ka kakitag wag yung dinosaur nakatapak diri sa Pilipinas. Since kanitong ang yuta sa Pilipinas atong nasod kaning one siya sa kanang bata pa siya nga nasod. Ang first nga maparte sa Pilipinas na nisulbong gikan sa dagat kaning ang lugar ron na kang nararon sa kanang Sierra Madre. Ni-occur siya, nisulbong siya pa nga 30 million years ago, which is around between the times sa exactly around the middle sa atong time gikan karong adlaw og sa katong pagahurot sa mga dinosaur. Exactly diri siya. Nosebleed ko atong imong gipangsulti marag kinahanglan ko mag-review sa geography. Finally, unsa imuhang mensahe ngadto sa atong mga kapuso and of course to those nga gusto sad mo join og kaning Geography Olympiad. Una sa magpasalamat sa giko sa katong nagtabang nako man makakita makaabot lakmin ko sa kani akong achievement. Una sa magpasalamat ko sa among mayor kay kawasyagin ni tabang namo kung wa siyang pagsuporta sa ako, especially sa financial wa ko kakwa di ko kalupad dito wa ko family. O secondly mahatag sa ko sa akong director nakwa og sa among coaches man sa Ma'am JS Sir Russell Odig si Ma'am Keith nakwa mo nitabang sa namo man nikuyog namo dito sa Indonesia og nga akong teammates. Og magpasalamat sa ko sa akong eskwelahan og akong eskwelahan nga nagpa-support naghatag namo sa given training gyud pa mo further widen akong scope man sa geography. Og finally pasalamat sa ko sa akong pamilya na nagkaning suporta gyud ako through the way, especially sa mga papilis kay disud kay man mo adto ko manglangyaw. Og finally mo na akong mensahe sa makatawhan nga una higugmaa gyud among subject man na geography in town kay di lang gini siya ang geography di lang gini siya kaning subject di lang gini siya mag-memorize o capital mga mountain. Ang geography is all around us. Tanang buhat nato is influenced by geography. Madanihon maanyag ug matahom atong nasod pero kuha man po sige tagbayo due to the challenges atong geography. Taas tag bukid, igun tag bagyo, igun tag lindog, tag bulkan. Kung di ta mutuon sa geography, kung di ta mahana sa geography, maglisod gyud tag buhit, maglisod tag lambo. Okay, so in other words, mag-study gyud ta. All right, thank you so much Andre for joining us this morning. Ug mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live.